Kay maayong hapon, maayong hapon ni mo nay. Kinsa to imong pangalan nay? Maayong hapon po sir, ako di ay si Jema Tinawhilig. Ah, nagpuyo sa among barangay Butuan. Sir. Niya, nakoy pangutana sa imuhan nay. Asa ka sa panahon sa paglinog ug unsa ang imong gibuhat ato? Sa panahon atong paglinog sir, nako sa sulod sa akong balay. Tapos panahon na nako magpasuyop ko sa akong kabayo sir kay panahon sa pagkabuntag kay akong bana nag-ugsok siya sa amo ang gulayan. Tapos nikalit ang linog tapos nanggawas mi sa mong balay pag ambak na mo sa akong balay. Nakita na ko gyud sir ang liki sa yuta nga sa among giambakan. Giguyod ko sa akong bana kay natumbak ko tapos wa na ko kabangon pagkahuman. Paguyod sa akong bana kay wa pud siya kabarog paguyod niya sa kuha sa layo-layo sir kay nakita na ko ang liki sa yuta nga ning subay sa among haligi. Tulo ka haligit tapos gilamoy siya sa liki sir na unlod tapos igo naguyod ko niya sa layo ang akong giambakan tapos dito na pud ang liki tapos ning dagan na pud mi ning dagan antod ang among gidaganan sir puros mga liki ang yuta. Nakita nako sa among atbang sir nanagan ang mga yuta tapos kami bisag asa mi managan puros liki ang among matamakan sir nga dagko kayo og bangag sa yuta tapos ang amo ang balay wa na puros na liki sa yuta. Akong sinitian sa paglinog tapos nang amo ang gitulugan na nangahagsa na sir. Tapos among balay na anam siya og kaunlod sa yuta. Mao na akong nasinatian sa linog sir. Tapos ning abot kog pikas barangay ning dagan. Tapos pagka abot og kapon na uli na pud ko sa among balay sir pero wala mi katulog didto kay nahadlok na mi na ang ubos sa amo ang balay na burn down na pod. Tapos lisod kaya magsinatian sa paglinog sir. Mao nang akong nasinatian sa panahon sa linog. Duha lang mi sa akong bana ang naa sa amo ang balay. Unya nay, kumusta na ang sitwasyon ninyo? Unsa may nawala sa inyo karon ni adtong nahitabo nga linog? Ang nawala sa amo sir, among panginabuhian, tapos among gulayan na berdaon na pati among kayutaan sir. Nya di na pod kapuy-an amo ang yuta kay puros na ng liki. Wa na mi paulian kay among kalubihan nadala na sa berdaon amo ang yuta. Lisod na kayo ang among panginabuhian gani hantod karon sir di na mi ka taak dito sa amo ang yuta kay delikado na kaayo kay puros na ng liki ang yuta gyud. Kinana bay ni tabang sa inyo ha? Naapod sir. Naapoy nakatabang sa amo Kinsa man na sila nay? Nakadawat mi atong sa access sir. Access. Oo, para pang trapal na mo pang among gi tuldahan para among gi gamit sir among tuluganan. So salamat kay nay. Ko karon unsa man ang imong gusto nga ipanawagan? Ang akong panawagan sir og kinsay maluoy sa amo kay karong panahon na sir wa na may paulian nga balay namo yuta namo sir di na pwede namo mapuy-an kay di na mi kauli dito di na namo matulugan kay nadaot na ang amo ang yuta. Tapos wa na pod mi tubig dito sir kay puro na natabunan na sa yuta. Ang akong panawagan nga kinsay maluoy sa amo karon nga among kahimtang wa na mi kapuy-an. Kaya lang sir. Ayong hapon nay. Saga imong pangalan? Maribit Tanggan. Maribit di ay Tadong Tanggan. Napuyo sa Barangay Butuan, Sitio Talisay. Kanya natao ko November 29, 1980.
Nakoy pangutana nay. Asa man ka sa pagkahitabo sa linog ug unsa ang imong gibuhat ato? Na ako si babaw, na ako sa taas akong balay, tapos namilo ko mga sinina. Paglinog niya ako sa ibabaw, wala ko kabalo kung saan hitabo sa kuha. Tapos niya kusog kayo ang linog niya, naghuna-huna ako sa kong anak. Inako, Lord, iligtas sa kong anak na sa eskwelahan. Kay gikan sa balay naghilak akong anak kay ako magipugo siya gipiskwela. Nya wala ko kabalo kung saan di hitabo sa kuha. Nya pag nya giingon sa kong bana nga na mo ko adopted nga lalaki. Anak siya kuha si mama ni Mustaas. Nakamatmon ko gidala ko nila sa taas na ako diri sa ubos. Nya ing aton hitabo sa kuha nga wala ko nagdahom nga ing ana unsa mahitabo sa nga ing ani mahitabo sa kuha. Karon na nga na ako sa himtang nga grabe pinakalisod. Kung wala ko anak loy kayo akong anak ang magligo sa kuha magpailis. Akong bana nya akong anak 10 pa lang ang edad. Nya tapos pati pag-ilis lisod kaayo. Mana nagproblema ko nga inon ko nga dalahon ko ospital nga wala man koy budget para sa ospital. Nya ni adto ko kabura na pa-check up ko nagkuan giresitahan ko nya nami na ako'y kuan kanang asa. Nya nagkuha ko kuan sa kong asa kanang savings ako sa asa mo to gipangpalit na ko sa akong tambal. Nya nagkantida og sobra 3,000 akong reseta. Nya napay ko referral gihatag ko para sa digos. Nya naghila ko ato ko lang ko budget. Tapos giingnan ko nga dili daw ko mulian. Nya mo toy kinsay maluoy nga ingani akong kahimtang nga. Manghinaot ko nga dili din ako makayang ingani akong kahimtang nga di ko kalakaw maglisod. Kung maglakaw kung wala ko'y sungkod matumba ko sa yuta. Nya, kumusta naman ang iyong sitwasyon karon nay? No, nabay nawala sa inyo ha? Ang amo ang wala may nawala sa mga pero sa among panginabuhian sa bukid na may lubi nga gamay nya natubunan pud ka ng kuan yuta gikan sa taas. Nanabay ni tabang sa inyo ha? Naapod sir Kinsa man? gikan pud sa taas katong number 1 ang katabang sa mga tong among national ID o kanang mga hinabang pud nga kuan gikan ila mayor nya ang mo claim sa mga hinabang akong anak kay di man pwede nga maglakaw ko kay kung dugay ko magtindog makuyapang ko magkurok ako mga tiil nya akong anak ang mag-aluoy kay akong anak nga siya lang paningkamot nga para makakuha bin taon siya nga anak siya mama kung wala day kay anak wala tay makaon. Pasalamat po ko sa Ginoo kay nakoy anak masin ka siyang kagamay 10 pa lang ang edad sir. Pero maningkamot pag siya nga matagaan siya og kanang ayuda gikan sa kuan nagatabang sa mua. Siya mag-claim. So karon nay no, pwede ka manawagan kung unsa ang imong gusto nga ipanawagan karon. Nya manawagan ko kinsay maluoy bang sa akong kahimtang nga na sila malumo nga kasing-kasing. Na gusto ko nga magpa-doktor nga magpa-doktor. Nga parang mulian in taon ko kadi ko kakaya sa akong kahimtang ngayong ani lang. Nga gusto ko nga mobalik ang kong dati nga panglihok sa akong lawas sa akong mga kamot din nakagunit. Sa inyo ang panginabuhian unsa may gusto nimo nga panawagan? Agos pa na among balay di sa Trisay. Di naman po siya mapuyang kay ang haligi na putol. Nya ugnay maluoy nga kasing-kasing kung maluoy nga gusto po ko nga magpabahay sir. Kasi malumo nga kasing-kasing. So salamat kayo nay kanunay ta magampo sa Ginoo aron tabangan ta niya. Salamat po sir. Ang akong girehimo nga mapagampo na nga magiingnan ko sa doktor na adto ko kaburan wa dili na ko muuli og norma pero nagampo ko sa Ginoo nga maayo pak ko. Kay siya may ilabaw tagya sa akong kinabuhi sa ginhawa ug kusog. Salamat tayo mga hapon sa tanan nga nakakita sa akong kahimtang. Hinaon ko nga maluoy sila sa kuha. Maayong hapon nimo te. Sino to'y pangalan nimo? Idensya Masaglang sir. 46 akong edad. Nagpuyo din sa Barangay Malalan. So una na akong pangutana. Asa ka sa pagkahitabo sa linog ug unsa ang imong gibuhat ato? Atong panahon sa linog atong June 8
Sayo sa buntag sir na ako sa ako ang balay, sayo nagdigamo kay sugod ang klase sa mga bata. Nya nakalakaw na among anak, to na sa eskwelahan, na ako sa among ang tugkaran kay mamahaw na unta. Nya nangayo og sabaw sa silingan. Kalit naman ni tayog, hinay pa. Nya taod-taod ni kusog man jud. Nangita jud kog mga anang kauban nga ang atong mga anak nga tuwa sa eskwelahan unsaon nato siguro samot na ang kalbay sir nga taas ang room, taas kay mga building unya ato adto among anak ingko nga Ginoo ikaw na lang gyud ang bahala sa amo ang mga anak didto kay bisag unsaon na mugdagan di gyud namo maapsan ug unsa nay nahitabo karon sa amo ang mga anak didto og sa building. Ingko nga Ginoo ikaw na lang jud ang bahala sa amo ang mga anak ang imuhang pagbuot mao'y matuman. Kung pwede Ginoo panalipdiin taon among mga anak. Paghunong sa linog sir diha pa ko nakadagan og uban nga mga ginikanan paadto og eskwelahan. Unya, kumusta man ang inyong sitwasyon karon? Naabay nawala sa inyo ha? Karon sir naagay nawala daghan aning amo ang barangay hall sa amo ang mga panimalay sa halos tanan nga mga kabalayan dinhi sa amo ang barangay sa Malalan guba og naapoy nabilin pero dako pa pug gastuhonon nga mapatindog og balik unta amo ang anang hangyo nga nay maluoy matabangan mi dire lalo na sa amo ang labi na sa amo ang panimalay nga unta bag matabangan mi og sa among barangay nga makapatindog mi og balik. Unya, nanabay ni tabang dinhi sa inyong barangay karon? Daghan-daghan na sir sa mga nang mapagkaon, tubig, mga dilata pero sa amo ang kuan karon sir naglibog pa mi kung wala na mo hatag sa amo ag ayuda asa na mi paadto kay wala pa mi kabalo unsaon na mo pagsugod og trabaho kay among mga kabukiran landslide tanan wala na mi kapaadtuan. Na ba kay panawagan? Yani, panawagan lang sa tanan nga wala na apektuhan o sobra-sobra pa ilahang panalangin nga matabangan unta mi diri sa amo ang barangay sa Malalan nga makatindog mi og balik. Unsa pagyod basig na pa kay panawagan nga gusto nyong mahitabo diri sa inyong barangay especially sa matag pamilya nga naa dinhi? Unta anang mga panginabuhian sir livelihood unta basta bisag ginagmay lang na ami kabuhian dinhi sa amo ang barangay nga masugdan na mo pag kuan sir. Salamat kaayo ate unya kanunay tay magampo no adunay gyapoy paglaom bisag luyo ani nga kalamidad no daghan kaayong salamat ug maayong hapon.